Ako na ngayon maglaba ni. Hindi buldak ko. Oh, maglaba. Ako ay galing sa sila. Sige. Nagtapok na ito sila ron. Nagtapok na to. Gainom na to tanan. Okay. Kaning labaha, pwede mata ni kaugma na. Lunes kinda po ugma, huwag ko trabaho. Nga, ano, gituyog din niya nga. Domingo ipalaba kay na may inom ako mga bakada rito. Inom na ako rin galaba. Kumigil ako, tapos sa bakada na ako rin galaba. Naunsan ni Ron. Pwede rin ni ugma, pwede rin ni sunod adlaw. Itunong yung Domingo. Karon, wala. Din ako, di wa ko katagay, wa ko kainom rin Domingo, wa ko kay ipalaba sa asawa. Lagi ginagawa asawa. Kamao, gini kay anong itunong mag-Domingo? Pwede rin ugma. Kay wa ko, wa yung ilang ka ugma. Tibukad lang ko din. Anong dili man itunong ugma? Kaita gini. Buwa, ko lang. Lagi. Pa, naman sila tatay nga, pagtuon ko na kasaubos kay, mag-inom ko na mo. Saan ko pakinom nga igil palabang ko si mong lakan rin. Bawa na nyo nga. Domingo dako unta. Mag-inom-inom kami dito. Tapok-tapok sila, lalipay sila. Sige sila katawan na man. Like, inom ba dyan? Inom ba dyan sila? Oh, Red Horse? Mura ba na paborito Red Horse na ba? Kan, buhay. Ako pa ni mo, ako lang hunungon na eh. Ako lang hunungon na. Inom sa ko, hunungon sa ko na inom. Kalam yan ang inom ah. Ako pa na mo, sus bungaan eh. Ilam na daw. Ito ato yung mama ito daw. Nagkapoy na paglaban. Sus, huwag na yun ah. Kapoy. Kapoy tiwas niya eh. Murag Batman, kay di makitaan. Igduol ni mo di nakamasagang niya anak siya.